Big Bang is up! So, next na ang Big Bang. Kaja! Kaja! Kaila kung jud ko ay. Tao na lang ilang gidalan, no? Dili na makin manikin. Sa mukhang jacket, uy. Manikin. Manikin, te. Manikin! Ito mo kamot. Tao, John? Nag-ano, Ayat, Jude, guys, sila eh. Wow. Wala sila nagmanikin ay. Wow, dahil nila dyan. Dapat na dyan po sila magkamali. Oh! Parang nag-leggings o ka ng... Itom do, na fit. Mga fit na fit kayo. Dili ko pa diyan natin kaya magtang na mo. So, kapuyan, uy, kung tawag na sa nakapoy kayo, besh, mulihok. Just one last dance. Stop! Pagka, stop na. Oh my God, stop na siya. Baga kay kilay, besh. cute ang sapatos eh. Gwapo juga sa tapo. Gwapo na siya. Manikin. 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 Tao daw, yung nila. Manikin natin. Manikin, manikin. Manikin. Manikin, ginaano lang na nila. Ito, lahat ikaw. May camera trick lang tayo. Pero dagko balik bagtak zalo. Nagtaog yun siguro. Mama, kiba, maang asa ako gani. Tapos ang tiil ko. Ato na tanawon na humano na daw ha. Live man ni siya. Just one last dance. Nag-ano kung si Sungri ay. Sakit na. Si Sungri ba nag-evolve yung voice? Oh. Ay, Hindi na mauwi. Uy, dili sila mao ang kaganiha. Naka-ano, dili mao. Naka-atanawang sapatos nila. Oh, So, how nila gibutang tong ano, besh? camera trick. Gilabay natin nila. Mali na po sila gusto. Or basta gihigtan nga. Birahon lang. Sa kadaman na mo na. Kaya siguro kayo ng muana ba? Maragi saka sa taas tanan. Siguro, Zel. Wali, tapoy yawa. Tanawang kamo, tanang gitanggal nila tayo ito. Tapo mo! Kailan ko si Tam? I don't wanna go too fast. Nothing really lasts.
nabli balik ta pud ilang dako kayo na no. Minecraft daw na asa si Van. Asa siya? Katabi bisa. Mara mag Santa Claus si GD uy. Red and white. Mga yun daw ang Christian gamers sa Minecraft. Hindi ko ka-text ka. Nawasel sige sila og katulong yan sa nina. No, gibangagan og katol. Ira mo igetta. I love you, ira mo igetta. I love you, ira mo igetta. I love you, ira mo igetta. Gawang buhok sa tayang ay. Lahir dito ba performing ka na? Pink na po niya ako ano. Top. Glassy. Siya rin ginahili ba suot o yellow na ano no? Sunglasses. Probinte gina siya nana. Kada niya siya ba kalahin gina siya personality. Asa mo ta naman mo. Oh, pajama? Ay, ano pa talo. Nag-leggings. Oh. Si Desa kasi nakakalimutan ko pala. Salang. Wala silang mga magician ba? Bahala na dancer ko, besh ba? Basta kayo nakapil ko sa performance of Big Bang. How do you disguise si Judy no? Talented dyan siya. I love you. Ah, si Tapay ni Sayang. Nilihok na yung si Tab. Na-practice si Bea na siya. Nagpagupit na siya. Ay, kapag ni GD. Bam, bam, bam. Bangya, bangya, bangya. Sa mukha gini tapos. Pembata. Siya, mucet. Sa mukha ni Tap. Ay, si Tap.
Dili po kayo sila ka special na stage. Gwapo si GD ko, pinahipos yung hair, pinanaw. I mean, masamot siya kagwapo. Aha, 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 aha. Pangya, pangya, pangya. Katagbe? Hello? Magkadagdag na siya. Kaya sila din ang Enzel na performance. Sila magkakaroon. Oh, top. Sana siguro, Zel. Tara natin sa ka ng mga fan cam. Let them be strong, go! As usual from Kings. Kings of K-pop. So, Big Bang, oh my God, I'm so proud of you. Bang! Big Oh, we will miss you, Top. We will miss you. So,